Wala ko kabalong ano, mahimo man kong giadtong dili gayud ko katuon nganong gibuhat to bisan kangit-ngit sa dalan nabalan mo akong ngalan gitawag mo gayud ako hindi man kinahanglan imong gunit hindi ko makabuhi imong sihit-sihit imo kong gipalit gibuhat ang tanan di man unta kinahanglan mga imong gipalaban walay katapusan walay katapusan gibuhat mo og imong gihuman akong kapakyasan nga imong gipas-an gipakita mo nga kaya ang tanan